ipapan ko, mautin nga rakop ko kada kayo. Anak ko, agsisinpen kayo. Diyo baybayan kumatabang bagiyo. Di kay aga-apa agiinanos kayo. Tada kayo anak ko't inspirasyon ko. Alakastan kumatayo ako, makigasang-gasat sa balik panasyon. Ang trabaho matagapo, tapno inak makabangon. Alakastan umatayo ako, anak ko sila lagi pakton. Agurnungak haratada kayo, tapno naranyag masakbayan nyo. Ken ka di Jenes. Aping yung baga makanya ka mamo nakateket. Nya nga ruti habag ko. Wala ken kalat nga rudeng ko nakin. Nya tuloy na mamo naket. Ang kagasaon asawa di Jenes ta ituloy ko. Mang disturbo ka ti panagpampanonot ko. Istorya mo nga rud mamo kana. From Helen Grace, aglimpyo so aglimpyo ka di Jenes ko na. Aglimpyo nga dati. Sapay lang kumamit di Jenes na may karkarita iti mensahe na yan. Nga kaya't kumit nga iburay. Kadagiti dumdum nga iti programam di Jenes. Itay nasapang bigat. Pinaspasak ti nagtrabaho di Jenes. Tamumet namin kada kami ti abroad. Masapol nga paspasam mitap no natardara sa makaiwakas ti trabaho. Kunang pay di Jenes, wanes. Dito yung wanes di jahe, aging ka analpas ko. Diyak na pupuutan nga nakadahano nagayam hindi ti hardin. Ito yan ti amok di Jenes, di Hong Kong. Imtukaw ko iti ang dami na ito gawin nga nagpukel, di para aranda. Iti pinagtugtugaw, makapasalibukag ti angin. Kinukunak ti Jenes.
Adu dagiti nagsisimparat. At temporary ti panunot ka ti Jenes. Pangasim mamoy bagbaga dahil puso nga masugat kada malmalday nga puso ti Jenes. Tawan ti bagbaga kang hastalaglagit. Maragsak lahamin natin bagak ti Jenes. Pagamuan di Jenes, yak napuputan. Iti nalamis apalayo po'y alimabas. Iti ayang ko di Jenes. Ket di tangan diyak napupuutan ang nagsubli ti lakip ko. Iti damok iti dumgig iti Lucana Music Lover. Ni api nga tangan nalagip ko, minong ko na. Wendy Jenes, ididamok tagtingig. Kasalamu natin may imagine at agis-isam ako na. Naira na itingad na ni DJ Ngongo. Apa yan ang atatan DJ na si DJ Ngongo. Ano na may kogeks ka? Mamelen ko. Nga dita nga napakathafag DJ Jenes. Ako ang kunana kanya kiti. Ay, dagiti kilo masapol nga glimpyo kayo. Kinong ko na DJ Ros. Naluto na ito nga DJ mo. Kinong ko na. Awan sarday nga pinagdengdeng iti basta nod na ni DJ Ngongo. Makaparayaw, makaparagsak. Ure namang sutsutil. Kada kami nga listeners yo iti kin DJ Ngongo, DJ Nes. Sang kami nga masuro na naragsak nga nod. Ure ni bagbaga na nga day aglimpyo na. Dati mat nga nanimpyo na kung kunaklat tanaw rin na marurutak no daduma nga igat katawag latat. Aglalo nog sa uwidi nga nga mauwatang nga kunana at dapay lobstel di Jenes. At dapay nagiti ambulansya di Jenes. Ayan da nga nagiti ambulansya. At dapat natin, ay po, idis na ko na magkalalekak na malagip ko, idis sa mamunsyon di Jenes. Kanya nga na gawin na panagpagkako ni Adamangay ko nga, wang tambulan siya. Ay, nihati. Malagip ko pa yati natuudok iti lobstel ngayon pantoray dati hospital di Jenes ngayon ambulansya da ayan da nga tagi nagagayim ko. Kenda ti pa gahim nga ti Ani Ramos DJ na simbes nga gabat ti Pilyedo na haanin no di nga tagbat ko na ni DJ Ngongo. Sabi nga nagbaling nga tagbat kada lobstel kada ambulansya ti Pilyedo ni DJ na iso tagsaon ni DJ Ngongo. Pati siya kami nga alipyo aglimpyo ko na.
When di jenes kasalasaan nga pating kadagit yung kinaragsak mi diti programam. Agin gangin inot nga nagpukaw dagiti papagayam ko. Nga dumdum nga ken kanjak mo no apay. Nga kasi iti palayo po iti angin na limabas iti apagdarik mati jenes. Napasenahyak di jenes ay nga tayo nagigayam kung ditak sa amit kayaten nga papagayam na gitoy kung naglatan iti magpakikon nagraragsak kami di jenes ngayong kastay ko na kasalalaing puloy limabas iti pagapaman dagijay akinaragsak mi di jenes. Anda kiti kasta ka sa adide addagsig iti likutak. Jak ng kaskaso di jenes. Lamuklatan nga dati rarek nga amok data nga insik di jenes. Ket kino nati amok di jenes. Ay, awan iti nalimpyo ang aldaw. Basta not dakatim tugtugaw. Nawan ti nalimpyo nga. Api nga rin nga ti ikiyak mo, ma'am. Naloko na. Ati nga tugtul. Anak, limpyo ka, Helen. Ket nung mumatagilo ka nun, sinursurwan dagiti gagayem ko dita central nga badam nga Ilocana, Helen, aglimpyo ka. Nung nataulitan na pilyado ka aglimpyo. Mama, alipyo, not aglimpyo. Isuti kayat ko, Helen, iso nga aglimpyo ka. Naloko na. Sulat ako na mo, sulat ka rin. Nunusan na ko lagi. Dayo ngayit kang kaabono sa dahi talagtugtugaw tup ubra MDT bala ding nakapot ta headphone mo inal daw Helen tamang si kaman kabapay na kita dundong ngay kin DJ Naloko na. pagamong kinanap si kalat na nga ro dito na pumanaw ako na mangangkit no pati syakit ag kilo. Oh my God. Taglagi may maglimpyo ka. When mo nalimpyo ha. When di jenes iti may sakon. Subtil mo dati nga amok yung ko na. Malagip ko man na ito papagayam ko. Didak nga kayaten. Ngagayem sana. Sa andang nga nalimpyo kinukunak di jenes. Ni, kapay. Pati siya kibagbagit sa nga nalimpyo. When di jenes sa dati kasta nga sasaad pagabon nagring di cellphone ko. Hindi nagring di jenes India ko nakinit kita sito timawag. Hello, glibyo ka man kinulang. Oh my God. Na, mula. Ito may buso sa kadabangin nga linya di jenes. Hello, bakit? Pahay niya tibagbaga mga glimpyo. Ay, si kagayam lag ko. Ay, si kagayam. Aman na. Nagigtutak na sa mga glimpyo pa kinuna. My God. Sa balin sa tibagbaga mo na, bakit ha? Imbes alipyo, tipilyado. Alipyo, hangag limpyo. My God. Ay, lalaking data limpyo. Ay, nakitutak lang amin na lakay pang... Alipyo, guys, si kagayam lakay ko niya. Madamag iya.
Kumustahin ka lang mo? Bakit? My God. Oo, sika lang kay. Aglimpyo ka dito, ha? Wen, bakit? Basta pauita na. At daman nga aglimpyo na. My God. Kalaktabot, pau-pau. Kaya nandiyan pauita. Ay, katinya ano. Hindi, alipyo tipili ito. My God. Hindi ka rin pauita. Tanong alipyo. Alipyo pili ito. Ay, ang pwede masid si dami, bulong marunggay, malapta ka, makauma pa yun nato yan. Tuno ka siguro na si ito ti lang ako no agawid kang bakit. Aglimpyo ka lang, ay, aglimpyo ka. Sagip ka man eh. Kaya dayo pa sweldo. Kaya natin hinagatan ko tinga bagas, bakit ka My naagog? God. Kasi kahit mo sa wen. Oh, ito ka din, ha? Italaki paglaingan yung adda dita Pilipinas. Ay, abo nagrigat iti biyage na. So, aglimpyo kayo. Wendy Jenes. Nyamot tikas nga ka sa admin. Himbaba na di na pa yung bagati I love you met kada kailiw ka. Bakit di na pa yung ako na ang limpyo nila kay Wendy My Jenes? God. Pagamuhan. Adaman na nagulit ilikot ha. Hoy, aglimpyo. Take to, DJ Nes, take to. My God. Hey, Helen Grace, ha? Aglimpyo ka kita pumanawag mapanak downtown Helen Grace. So, nga aglimpyo ka dito ibalay. My God. Agdalos ka lang nga sa bali to po. Nakikitotag din. Ay, wen mama, may nga Chinese ko to. Inyati ko nam, Helen Grace. Ay, naman napintas kayo nga Chinese, no di kayo nga tuleng. Okay, good Janice no kasta. Sorry, Janice. Okay, good Helena. At daim batik, di kay nga pag meriendam to ay gatang mo iti meriendam. Ibagamit nga napintas kami nga Chinese. Thank you Helena. Basta aglimpyo ka, agkay-gayem ta. Wendy Jenes, iti awanin ti amo. Nagring manin ti cellphone ko sika. Hello ko. Bakit ko? Sika manila kay niya ibagam. My God. Ay. Yapi nga hay ko na. At dalaing malagip ko. Bakit? Tagtugtugawak matisirok tinarukbos nga kayo sika. Kat api ko man tugtugaw kanya bibiyang ko na. Bakit niya bakit? Naya. Naloko na. Abong bakit malaglakip ko ngamin?
Yati malagi mo. Dahil ibagbaga ni DJ Nes nga naging ko. Mga tatay, may kapito nga baybay. Amo malagi tinapanta di chay. My God. Sus, dahil kita paglaingam launa eh. Tinaklar ko na palagi mo kail iliw ko unay dahil papantay chay. Eh, naroon ba? Makapailiw ti aglug-lug di chay. Nga tilinuglog mo. Bagang pailaing mo. Pabapay na kita dundungan. Hamo malagi bakit edi aglug-lug-lug tadi kay sabi na may kapito nga pantay. Saman ala ka eh. Gusto ko na iti pakailiwa. Ala ka tinya ko ti maramidan tanto no gabi na kumanin tanto manin aglug-lug lang ka My eh. God. Awit ka nga ro din bakit? Dakwar ka mo. O patigasang mo si dayo ko na mo. Ay kitinto na daw mo nung mugawit ka My to. God. When DJ Nes, yak malipatan na di ba papamidi di may kapito nga baybay sika. Agis isa maklayang awan di amo nga Chinese into kaw kumanin. Pagamuan DJ Nes kaslaman enda taya dalim mabas nga na imnas nga palayupoy at adamanin. Amarik nakakailiw kung lakay ko DJ Nes. Tamom DJ Nes. Pinaglimpyo na. Hindi nga talaga si ko. Pinaglimpyo na. Allah DJ Nes. Numan pa eh. Numaminsan namin may pekpek sa tiili yung mga manano sa milatan. Baglangin ta dati programa. Kaya api ako ni DJ ngo na DJ Nes. Kaya bam to man nga may agres pa nga My asin. God. Naragragsak pa yung kano sa tag programa DJ Nes. Na, api kas dati magbaga Ma'am Helen. Aglimpyo ka Ma'am Helen. Aglimpyo ka no kaya mo na siya. My God. Tangamin ka sila itikan man laing DJ Nes makikingkin no lang tot kada kami ni DJ ngo nagragsak iti sa angkadi. Bueno, gusto ka na Ma'am Helen Grace. My God. Ore ka lang makutot katawa ka na bum-bum-sog ta tiyan iti DJ sinod na ni DJ ngo niya angkadi. Gusto ka Ma'am Helen Grace ng aglimpyo My ka. God. Ala DJ Nes kasta na naipeksak basit at hirik-rik na eh. Aglano kasta nga mapanuga. Ore mo no sino no at ang OFW nga dumdum nga eh.